Palpak ang plano og implementasyon sa Mabuhay Underpass Project dinhi sa Dakbayan sa Jansan nga nahimong hinungdan sa dugay nga paghuman niini. Dismayado si Kagawad Jeng Gakal sa dugay nga paghuman sa maong proyekto nga giimplementar sa Department of Public Works and Highways o DPWH. Gibutyag sa nasampit nga opisyal nga gilauman unta nga matapos sa sulod lang sa usa o duha ka tuig ang maong proyekto apan hangtod karon nagpabiling wala pa mahuman nga nakaapekto sa lokal nga ekonomiya. Gipasabot ni Kagawad Gakal nga dili proyekto sa lokal nga pagamhanan ang maong infrastruktura kundi sa national government pinaagi sa DPWH. Sa panahon nga siya pa ang city administrator, gipatawag na niya ang DPWH aron masuta kung unsa ba ang matabang sa LGU aron lamang mapaspasan ang trabaho. And kung atong tanawon, muraga, it will take another 1 year or 2 years siguro. I don't know. Naot pa unta. Ay sa katuig na lang. So dapat yun na tutukan na sa DPWH. No, gusto na ako ipahibalo sa katawhan, no? Para mabalaan nila. Ang underpass is not a project of the local government. That is the project of the national government. Ang DPWH ang naga-implementar na yan. Way labot ang local government sa pag-implementar sa maong project. Og mao kanang report gikan dinhi sa patrol kani si Bombo Irish Lustrata para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo.